Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Tunay na maipagmamalaki ng Pinoy ang MX3. Gawang Pilipino, natural at orihinal sa katunayan. Sunod-sunod na parangal ang tinanggap nito sa Europa at Amerika. Mula sa Switzerland, United Kingdom, France at New York. Isang pagkilala sa kalidad ng produktong Pilipino. MX3. Araw-araw. Tulong para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya nasab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silver Donduyano Senior alias Veritas. Okay, makauban gihapon nato dinhi sa estasyon ang atong mga kasamang radyoman Danny Luod ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba sa gawas mao gihapon si kasamang radyoman Reynaldo Cuenca ug usab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Okay, sa gyapon no pa si unang patimbaya sa gyapon sa atong amahan dinhi sa istasyon. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Ang atong pizza karon, pizza 24 sa bulan sa Mayo, tuig 2020. Atong gihandom karon no ang pagsaka sa atong manunubos, ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang ascension. Human siya mamatay o gipatay, nabanhaw o mibalik siya asa sa gikan sa iyang amahan, atong amahan. Karon atong gihandom no solemnity of the ascension no of our Lord Jesus Christ. Usap po ni kapag pahinumdom nato sa kanang gugma sa atong Ginoo o pagpahinumdom kanato nga dili ta mabalaka bisan nibalik siya asa sa gikan tungod kay iya namang naandam tanan ang gikinahanglan nga para ang iyang simbahan kung iglesia nga gitukod makasalig ta. Di ba? Iyan namang gutong gisaad nga kanang ipadala ang Espiritu Santo para maoy makig-uban o mugiya sa maong simbahan nga aron dili masayop no diha sa kanabang pagpanudlo mahitungod sa tuluhuan ug pamatasan kun faith and morals no. Wala ta mo ingon nga ang atong mga pari, ang atong mga obispo sa ilang personal nga galamhan, sa ilang pagkatao, wala ta mo ingon nga dili sila makasala, wala ta mo ingon nga dili sila masayop sa personal. Pwede sila masayop, pwede sila makasala sa personal, pero diha sa kana bang gitawag na tog deposit of faith o kanang deposito ba sa atong simbahan nga kanang gitawag na tog mga pagtulunan, pagtulunan mahitungod sa moral o pamatasan, pagtulunan mahitungod sa pagtuo. Dili man gud gikan nila. So kay dili na gikan nila, gikan na sa atong labawng makagagahom, gikan na sa Dios, resulta na sa paggiya sa Espiritu Santo, mao na nga makasalig ta sa simbahan diha. Parehas aning Biblia, kay balumantang ang nagsulat ani mga tao ra, dili man ni kay ang Dios gud may gasulat gud personal ani, di ba? O ang iyang gigamit nga kasangkapan sa pagsulat, tao ra pud nga parehas na tumasalaypon. Pero ngano mang muingon ta nganong musalig man ta? Nganong musalig man ta sa Biblia nga ang gigamit sa Dios sa pagsulat
aning mga naas Biblia tao raman nga makasasala. O manggani nga doon na po'y mga kana gitawag na to halo o kanang sambog nga tawhanon pud nga pagbati. But pasabot kining Biblia nga atong gigamit sa pagtuo, combination ni sa revelasyon sa Dios o kana bang naapo diri gipadayag ang tawhanon pud nga pagbati. Di ba? Paras gud anang tagaan mo na kog example ha kanang biblical figure of speech nga kanang understanding the scripture sa kanabang unsaon na to pagsabot ang Biblia kanang gitawag na to anthropomorphism. Kay naa man gyud pahayag diri sa Biblia nga daw nagbaso lang Dios. Ano ba? Daw nagbaso lang Dios nga gibuhat niya ang tao or unsa pa diha iyang gibuhat. Kana kung ato nang hunaon gyud, kung atong hunaon pag-ayo, magbasol ba gud ang Dios? Perfect man siya. Dili man siya masayop. Pero nga nganong naay statement diya sa Biblia nalimot lang ko sa bersikulo nga mabasa na to nga nagbasol ang Dios nga gibuhat niya ang tao. Pero dili gina actually gyud sabto na to nga nagbasol ang Dios. Kinigong Biblia, kombinasyon ni sa revelasyon sa Dios o kana bang sa tao pod. Kay iya manggigamit ang tao sa pagsulat, so mahaluan yun nagtawhanon pod nga pagbati. Di ba? Muna gitawag og anthropomorphismo. Nga pagbati sa tao o pagbati sa writer nga iyang gipahid ingon nga mao nay gibati sa Dios. Inana mo nang magbantay ta aning pagtuon po sa Biblia. Mo bitaw nga natay mga Bible commentary. Okay. Aron makahibalo ta unsaon nato pagsabot ang Biblia nga unta mag-usa tas pagsabot dili magkadag-iya. Di ba? Nakaron kanang atong ipadayon tong ato ng nasugdan sa miyagi. Nga kining atong simbahan nganong mosali gyud ta ani kay mao man gud ni ang kana bang original, no? Original gyud nga simbahan o grupo nga mao gyud gisugdan sa atong Ginoong Hesukristo sa Jerusalem. Kay sa ato gong panahon ron, di ba, daghan kaayong sangyaw aning Biblia. Unya atong ipahinumdum karon sa segment sa atong tulumanon nga dili baya kita mutuo sa mga musangyaw bisan kinsa aning Biblia. Ngano man. Kay basaha ra gud ninyo nang gisulat ni Pablo pananglit sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15. Unsa may giingon ni San Pablo diha? Unsaon man pag-preach o pagtudlo kung wala siya gipadala o gi-sent no sa in English. Unsaon man nimo pagpanudlo kung wala ka gipadala? Unsa may ibot pasabot ana? Wala ka gi-authorize. Unsaon nimo pagpanudlo kung wala ka gi-authorize? Gikinahanglan manggod diri ang authority. Actually, naa sa authority doctrine, di man siguro doctrine ang term na, authority principle. Kung dili gali nato ma-appeal ng prinsipyo sa gahom o otoridad, mao man day nang matintal tag basa-basa sa Biblia, dayon ug unsay atong nasabtan, moingon na din tag ato mo'y husto, sayop ang mga pare, sayop ang mga obispo, kay kining ako mo'y correct. Di ba? Kanang gitawag na tog private interpretation. Private interpretation. Kanang atong pagsabot bas Biblia ang ato-ato ra nga wala ta magkinahanglan og superior interpretation. Wa ta maghuna-huna og naay authority nga mao'y final arbiter aning pagsabot sa Biblia. Now, bisan man gani sa atong kining atong nasod nga Pilipinas kung maghisgot tag mga balaod, dili man na pwede nga bisan paganing abogado na ka,
Dili man ka makaingon nga o giunsa nimo na pagsabot ng mga libro diha sa balaod, moingon rin kag ako, oy sakto gyud ko ani. Then inig kaso-kaso diha moabot sa korte. Dayon kinahanglan kining akong pagsabot mo gyud insakto. Dili gani kay sa imong kontra diha sa kaso nga lain pong abogado, dili pa gali mo magparehas og presentasyon, di ba? Unya unsay resulta diha sa lower court o regional trial court. Mao na kung diskumpiyado ta moadto man ta sa Supreme Court. But ipasabot naa pa tay giilang nga final arbiter kung maghisgot tag unsaon pagsabot ng balaod. Di ba? Nagkinahanglan tag final arbiter. So, buti pasabot, dili ta magsalig sa atong tagsa lang nga pagsabot. Mao bitaw ako sa akong akong i-share ninyo no akong style, akong pamaagi unsaon nako pag kana bang interpret o pagsabot ang Biblia nga dili ko makahimo og akong grupo. Ingon na ni. Naatay unsa na katungod o naatay right nga mubasa gyud og Biblia o mo interpret sa Biblia, naatay right ana. Pero dapat gyud dili nato himuong superior atong interpretation. Nga moingon ta og unsa atong nasabtan amo na nay correct. No. Ato sa nang i-refer sa atong superior. Kay unsa man day gipasabot ni Pablo anang kana bang Roma 10:15. Unsaon man pagtudlo kung wala siya gipadala. Sa laing pagkasulti ana, unsaon man pagtudlo kung wala siya gi-authorize. No? Gani ako, kung maghisgot yung tag credential, I have no authority to preach. Ano man, kay dili man ko ordain minister. Pwede ko matawag og minister pero lay siguro. Oo, dili ordain kay wala man ko gi-ordinahan ingon nga pare. Di ba? Sa Biblia ang gi-authorize o gipadala gyud ni Kristo naa man na sa San Juan 20. 19 hangtod sa 23. Di ba? Kinsa man ang gipadala ni Kristo nga direktamente mga apostoles. O mga apostoles ang gipadala, so sila maoy authority sa pagsangyaw. No, ang ilang panagtigo mo nay atong kasaligan kay gipadala man na sila. Mao bitaw nituo ta atong Council of Jerusalem kay ang ilang unsa ilang mga desisyon didto o giunsa nila ng pag-interpret ng pulong sa Dios, otorisado man gud sila mao nang makasalig ta atong Council of Jerusalem because of their authority. Bisan pa manggaling nga dunay gipang-usab nila atong ilang council. Na unsa may ilang giusab atong council be? Ako po ni iklaro ninyo kay ang uban manggod nganong dili sila kasabot sa Katoliko anang dunay mga council manggod sa Katoliko nga dunay pang-usbon. Dahil moingon din sila tan-awan ng konsilyos Katoliko giusob ng balaod sa Dios. Dapat manggod mahibaw-an nato, dili tanang balaod dili pwede mausab. Timan ilang unsa may bersikulong gibasihan nato diha nga dili tanang balaod dili pwede mausab. Sayop na nga panghuna-huna. Dili tanang balao, dili pwede mausab. Nakalimot siguro ng mga tigbasa sa Biblia. Or amot, gitabunan lang siguro nila ng bersikulo ha. Kanang sa Hebrohanon 7:12. Hebrohanon Kapitulo 7, versikulo 12. No? Wala ko'y panahon nga muukab pa direk Biblia niya. Pila ra ni ka minutos sa atong programa. Mao na nga ako ra po ning koreksyonan sa sunod na akong programa kung nasipyat ko. No? Hebrohanon 7:12. Unsa may giingon diha? Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Priesthood. Ilisan ko no ang priesthood. Ang pagkapari. Ilisan usab ang balaod. Unsa may but pasabot ana? Tungod kay kinigong duha ka kasabutan nga gihisgutan sa Biblia dili parehas. Lain tong priesthood sa daang kasabutan, lain pud ning priesthood sa bag-ong kasabutan. Di ba? Dili na parehas. Kana bitong basa-basahon sa atong mga igsuon nga musaway natong mga Katoliko.
kanang maingon diha nga sa gisaway diha sa daang kasabutan ng mga pari. Oh, ang gitumbok gyud diha nga gisaway kadto man ang mga pari sa daang kasabutan. Oh. Pero tingali pod, di kay tingali mao gyud, mahimo pod siguro nga bisan sa bag-ong kasabutan nga mga pari kung dili sila faithful sa ilang katungdanan si pari, so pwede po natong i-apply na nila kay dili man pod tanang mga pari nato nga faithful gyud. Di ba naampay mga pari nato nga musimang o naagali uban ma-excommunicate o matiwalag o na matagaan og disciplinary action. Oh. Ingon ana. Og maghisgot galig pare, susiha sa unsa mang pagkapare dihang gipasabot. Kasagaran gyud kung mo tan-aw tag Biblia, mo basa tag Biblia, ang kanunay yung gipunting ni Kristo diyang gipangsaway kadto man ng mga pare sa katong Judaismo. O, mga pare sa Judaismo. Oh. Kay ang ilang pagsabot sa balaod na something wrong ba? Oh, na kanagaling gitawag og hypocrisy. Magpakitang tao lang. Oh, magpakita nga relihiyoso pero sa kinasingkasi sa kinahilad man di ay bangis na kayo. Oh, di ba? Oh, ingon na. Pero bisan sa bag-ong kasabutan, mahimo gihapon nga dunay mga pari nga masaway nato. Kay naama po yung mga pari nga dili gyud maunungon sa ilang kanabang katungdanan isip pari. Oh. So ingon na. So kinahanglan masayod ta unsay balaod nga dili pwede mausob ug unsa puy balaod nga mausob. Naay teksto sa Biblia nga giingon diha nga dili mausab ang balaod sa Dios. Oh. Ayaw sa dayo gunahuna nga dili gyud mausab ang tanang balaod diha sa unsa diha sa atong pagtuo. Kay giingon nga ang balaod sa Dios dili mausab. Di ba? Oh, ayaw sa diretso og sabot og ingon ana. Ngano man kay naamang gyud mga balaod diha sa Biblia nga klaro man gyud pod nga gipang-usab. Mo parasaan nang unsa may ilang entrance sa daang kasabutan. Dios pagali gapaluyo. Di ba? Nga ang daang kasabutan ang entrance gyud sa kingdom unsa man kanang initiation. Di ba kanang sa fraternity kanang bunala na lapdusan og lipak bara o unsa na padol ng paa. Di dayto sampot paa di ay. Oh, sampot tong kingon sa diha. Oh, bunalan. Oh. Sa kingdom ang entrance kanang tuli no sa daang kasabutan na. Pero muari ka sa bagong tugon kung muadto ka sulat ni Pablo, niingon des Pablo nga ang circumcision of Christ iyang gisulti katunang baptism. No, basahan niyo na Colosas 2:11-12. Oh. Bautismo na ang atong entrance ron sa kingdom. But pasabot, masakop ka sa New Covenant Kingdom sa Dios sa bag-ong kasabutan, dili na requirement tong tuli. Ang tuli nato ron, kuha na lang na siya for health reason. Kaya niingon po mga doktor nga mas mayon po magpatuli kay for cleanliness, physical cleanliness. Di ba? Oh. Dili po na mingon nga, dili lang po ta magpatuli kay wala na gi-require sa atong pagtuo. Di po. Kay kinahanglan mo po tag kanang physical cleanliness sa naapatas kalibutan. Pero sa lagunaan ng sa daang kasabutan, doon na may gidili sa pagkaon. Sa religion yun, isipon yung mahugaw kanang baboy, isdang walay himbis, o kung sa pato. Yung mukaon ka na, isipon yung kang mahugaw. Oh. Mo nang dili kat sa daang kasabutan, bawal yun ng pagkaog baboy, isdang walay himbis, unsa diha. Pero sa bagong kasabutan, wala naman nag-i-appeal in Jesus Christ. Basahan ko ng teaching ni Jesus Christ. Kanang teaching ni Jesus Christ sa gospel, mo na gitawag na tog universal rule. Dili ta pwede mag-usub ana. Oh. Mao na nga pag abot ni Jesus Christ, wa man siya maghisgot anang kosher law. Ang iyang yung gibanatan nga kahugaw kana man yung kahugaw nga gikan sa tao kanang atong mga batasan nga di mao ba. Di ba? Mo bitang moingon ang Katoliko kanang fulfillment anang kosher law ya sa Old Testament. Ang gitumbok ana sa New Testament mga kinaiya man sa taong mahugaw.
dapat iwasan na to na kanang kahakog o unsa pa na diha. Basaharo ko ninyo ng Marcos City aron makuha ninyo ba akong point ba? Oh. But pasabot na ay mga sugo na ay mga practice sa daang tugon nga siyado na. Ningon mo na si Pablo ana sa Colosas 2, 14 hangtod 18, 17, di ba? Naghisgot si Pablo nga naghisgot siya mga balaod, mga practice, mga rules sa daang kasabutan nga gitawag niya siyado. O siyado. O. But pasabot dili pa na mao kay siyado man naa nay gitumong nga gipasabot sa bagong tugon. Mahibaw na to na sa bagong tugon unsay buti pasabot ana. Gani kanang Sabat observance nga matunong og Sabado, gitawag man ng San Pablo og shadow. So kay shadow, but pasabot dili pa na mao. Kinahanglan masayod taon sa may katumanan ana sa bagong tugon. Sa bagong tugon ra ba dili ra ba giklaro nga gibalhin nag Domingo. Mobitaw na ay mga basahong Katoliko maingon nga there is no scriptural authority. Sa change kuno kanang pag-usab gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Tinuod bitaw na. Kaya wa man gyud tay mabasa sa Biblia litra por litra diri sa bag-ong tugon nga giusab ang solemnity sa Sabat nga Saturday na kanhi dayon gi Domingo. Wa gyud tay mabasa ana tinuod na. Oh. Wa tay mabasa. Pero naay mga implication nga mao gyud nay mahitabo. Tungod sa concept nga lahi ang daang kasabutan og bag-o. Ang changes god sa New Covenant dili man god automatic na change tanan. Pero gitagna na, gipahibalo na tangdaan nga, doon na mausab kay ang kabag-ong kasabutan, lahi man. Ako na pong ipahinumdum ninyo, basahan ninyo ang Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31 o 32. Oh. Unsa may giingon diha nga, unsa may giingon ni Jeremias diha, maghimo ang Dios og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan, lahi. So, but pasabot sa bagong tugon, mag-expect tag lahi. Unya, kana ramang pag-usob, dili raman na usab na yung tanan. Di ba? Kay naamang ko'y magulpi na to, nga dili pod maayo, maparehas ramang gunaan ng kanagaling adik sa druga. Paundangon ni mo na, nabi ubang mga doktor maingon, labi na kung grabe na ka-adik, nabi ubang mga doktor ayaw biya igulpi ha. Kay naabi mga daot anang gulpihon, hinay-hinay, dahan-dahan ang pag-undang. Oh, kanang magrabe na kay kag-adik. Oh, lisod kay mo diretso ka kay murag magdaot ka mo, automatic ka mo diretso undang. So doon ay gitawag gradual change. Mao po na ang ship gani sa New Covenant gikan sa Old Covenant sa New, ingon ana ang pong hitabo gradual ang change. Ang una yung giusab nila sa Council of Jerusalem katong maingon nga dili na isipong mahugaw ng mga hintil. Then pwede na masakop ang mga hintil. Mo na unang giusab nila, di ba? Ang gitugyanan gyud si Yahweh mo ni dogmatize ana, di ba? Si Pedro. Basahan ninyo ng buhat 15. Oh. Pero naapay daan nga practice nga ilang gipabilin. Sa Catholic exegesis, ang reason nga, kinaamang ko yung mga Hudiyo nga, na-convert na sa Christianity, bago pa na-convert, pero wala pa gihapon kasabot og ayo. Oh. Kay, naapagihapo yung mga Hudiyo nga, ila gihapong pihigon ng mga hintil. Ano maning mo? Dili sila gusto nga, musagol ng mga hintil. Di ba? Oh. So naapagali mga practice nila nga murag naanda na nila nga lisod pag-undang pras anang dili ka mukaon og dugo. Oh. Wala pa man gud na hingpit masabti nila mo nang sa Council of Jerusalem niingon si Santiago nga maghimo tag rule. Oh, kanang pulisiya. Oh, sa pulisiya by term ana. Oh, giapil tong mga gipang dili sa daan pras anang dili pagkaog dugo. Oh. Sa ilang konsilyo, binding gapon to, naaman sila authority. Pero gitawag na sa Katoliko nga exegesis, temporal prohibition o restriction. Nganong temporal na, tungod kay dili na teaching ni Jesus Christ sa New Testament. Basta kung maghisgot gilitag teaching ni Jesus Christ sa New Testament, basa tas gospel. Nasa gospel gitudlo ni Kristo ng universal rule.
Mao na nga nakahibulong mga obispo na. Mao na nga sa ulahing mga council, labi na tong Council of Florence, niingon din ang mga obispo nga, oy, kining pagdili sa pagkaog dugo, dili man ni teaching ni Jesus Christ sa New Testament. So mahimong ato ning wadon, usbon nato ni. Kay dili na importante nga balaod. Gani si Kristo iyang ipainom, ipakaon ng iyang lawas og dugo. Asa na mabasa? San Juan 6. Diyon na, maingon sila, Veritas, kana bitong, agoy, ano man tayo igong panahon? Sunod Domingo na lang, hisgutan na to ng Daniel 7:25. Kay mo na yung gigamit sa atong mga igsong Adventist nga. Kita ko nung natamanan ng Katoliko kay gipang-usab na to ng balaod. Oh. Timani ato ng hisgutan, dili biyan na ang New Covenant changes gipasabot diha. Doon na biyan ay tao gitumbok diha. Ang balaod pa biyan sa mga Hudiyo ang gipasabot na. Kato si, sige sunod lang kayo na tayo igong panahon. Lahi nang gitumbok diha. Dili ang New Covenant changes may gipasabot dihang violation. No? Ato ng hisgutan sunod Domingo pohon. Okay, wala naman tayo igong panahon, hangtod sunod Domingo na lang. No? Then ay mo kalimot, karong alauna, basin makaapil ta sa sangka, og tuluman nun po sa Catholic Faith Defenders karong alas 8 gabi, kay mo apil po ta diha. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa kumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. No ouch, ouch. Walang hapdi. No ouch, ouch. Para pumuti. Walang ouch-ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. May kakaibang Kojic Dermomate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojic na walang hapde. Wow, wow. Ang White Rose puti. Oh, wow, wow. Puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang sarap-sarap, nakaka-relax bawat